Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Sa proklamasyon ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte isip presidential candidate sa PDP laban kagahapon, daghan siyang gibirahan ug bisan si Pope Francis na apil. Gipatapsingan ni Duterte ang baruganan sa simbahan sa pagkontrolar sa populasyon ug matud pa sa mayor nga dili siya mahadlok mopagawas sa iyang hunahuna kabatok sa simbahan kay siya mag-uol mawad-an og boto. Naapil ka gani si Pope Francis sa balikas ni Duterte sa dihang natanggong siya sa traffic sa Manila sud sa 5 ka oras ato sa pagbisita sa Santo Papa. From the holiday and yung hotel to the airport, para mo inabot kami ng hindi dito lang sa picking hindi sa niyaya ko ni Lipat. Yan mga oras. Sabi ko bakit? So pinasirado na sino dumating? Darating? Si Pop. Gusto ko tawagan na. Pop, butang ito. Umuwi ka na. Huwag ka na magbisita dito na. Sa iyang Twitter account, si presidential spokesperson nagkanayon nga pwedeng balikason ni Duterte ang mga politiko apan dili ang iyang Pope. Sa laing bahin, nag-o si kanhi CBC President Oscar Cruz sa mga baruganan ni Duterte sa kriminalidad ug pambabay. Si Cruz may klaro nga sukuhay sa pagtudlo sa simbahan ang adultery ug pagpatay. Unang ka mga graduates gikan sa University sa Cebu ang nakasud sa top 10 sa Licensure Examination for Teachers kun LET nga gipahigayon ni adtong Setyembre ning tuiga. Upat ang nakasulod sa top sa elementary level samtang duha ang nakasulod sa secondary level sa maong licensure examinations. Sa elementary level, sud sa top 4 si Tony Rose Gutierrez Fabila, top 6 si Lester Lumungsud Ochea ug top 9 si Rick Roland Castones Tordillo. Pulos gikan sa University of Cebu sa Lapu-Lapu ug Mandawi. Sud sab sa top 10 ang Cebu Normal University graduate nga si Lordiel Mugot Miasco. Sa secondary level, nakasud sila si Ana Maria Gracia Teshorna Ingkong sa top 8 ug si Christopher E.Y. Cabanyog sa top 9, pulos graduate sa Cebu Normal University. Gipagawas sa PRC kagahapon ang result sa licensure examination nga gipahigayon ni adtong Setyembre 27. Hukman karong hapon ang kasong murder batok sa Amerikanong si Joseph Scott Pemberton nga giakusahan sa pagpatay kang Jennifer Laude o sa ka-transgender ni adtong Oktubre 2014. Gipakatap karon ang kapulisan sa palibot sa Regional Trial Court sa Olongapo City didto sa Central Luzon ato sa pagpakanaog sa desisyon sa korte batok kang Pemberton. Adunay tulo ka mga posibilidad nga desisyon ang korte sa kaso ni Pemberton. Manaog ngadto sa homicide ang murder nga kaso, makumbikto siya sa murder nga kaso o absueltohon siya sa maong kaso. Si Pemberton gipasanginlan nga mituok patay kang Laude sud sa usa ka motel human sila magkita sa bar ni adtong October 2014. Ang kaso ni Pemberton nahimo usab nga usa ka pagsuway sa kasamtangang Visiting Forces Agreement tali sa Pilipinas ug Amerika. Signage nga never again migawas na usab karong higayuna pinaagi na sa usa ka billboard sa South Road Properties sa Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Gitira sa bagong streamer ang Balili property nga gipalit sa panahon sa administrasyon ni kanhi Cebu Governor ug karon Cebu 3rd District Representative Gwendolyn Garcia. Si Garcia mihagit sa mga nagpalayo sa maong streamer nga magpaila og ipagawas kung asa sila gikan sa pundo alang sa pagpabutang og mga dagkong streamers. Unang migawas ang Never Again banner sa gawas sa Cebu International Convention Center kon CICC ni adtong Agosto. Gisundan kini og streamer asa nakasuwat ang 800 million pesos nga maoy kantidad sa CICC. Sa report sa Sun.Star Cebu, gisulayan nila og tawag ang usa sa mga lead convener sa Cebuanos for Good Governance and Development nga maoy gingong nagpalayo sa mga streamers nga si Renil Oliva apan wala kini motubag sa ilang mga tawag.
Liboan ka mga Pinoy kinsa nangandoy nga motrabaho sa gawas sa nasud ang mitambong sa Lipat Bayan Orientation Program sa visa consultancy firm PinoyCare Visa Center Incorporated. Ang Lipat Bayan usa sa pinakadakong proyekto sa PinoyCare karong tuiga, naglaom nga makaagni og mga fresh graduates ug mga young professionals gikan sa Cebu ug sa mga kasikbit nga probinsya aron manarbaho ngadto sa Canada ug New Zealand. Niadtong Nobyembre 29, gipahigayon ang Lipat Bayan program sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino nga gitambungan sa gibanabanang 3,000 ka mga tawo kinsa gipasabot sa mga pamaagi o proseso aron makaadto sa duha ka mga nasod. The key to get the visa is not only how qualified you are, but it's how good the documentation is. And that is the expertise of PinoyCare. Ang event tukma sa 16th anniversary sa PinoyCare diin pipila ka mga visa processing special offers o raffle ang gipanghatag ngadto sa mga mitambong. Gibutyag ni mabatid nga bisan asa sa duha ka mga nasud, siguradong adunay benepisyo nga makuha ang usa ka migrante, sama na lang sa libreng edukasyon alang sa mga anak ug libreng healthcare ug subsidiya sa gobyerno. Matod sa July to December 2014 nga report sa Department of Foreign Affairs, adunay giban-abanang 676,775 ka mga OFWs ang ana-ana sa Canada, samtang 41,146 ka mga OFWs ang anaa sa New Zealand. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Human sa daghang kontrobersiya nga nasinati sa salidang All You Need Is Pag-ibig sa Star Cinema, opisyal na gyud kining nahimong entry sa 2015 Metro Manila Film Festival. Ang salida gibidahan nila ni Chris Aquino, Derek Ramsey, Kim Chu, Sian Lim, Jody Santa Maria ug Ian Veneracion. Kini usab ang primerong salida sa mga apo ni Charo Santos Concho nga sila si Julia ug Talia. Kauban usab sa maong salida ang anak ni Chris nga si Bimbi. Ang All You Need Is Pag-ibig ubos sa sinuwat, ubos sa pagsuwat ug ubos sa direksyon ni Antoinette Hadaone. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Mga higala, 24 kaadlaw na lang Pasko na. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook. Sun.Star Philippine News. Ako si Jess Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest.
Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!